Maritime training activity tali sa Philippine Navy ug Indonesian Navy dinhi sa Bisayan dito mong aron mapaligo ng seguridad sa kadagatan sa duha ka nasod. Gawa sa tabletop discussions, kapin duha ka adlaw usab ang ipahigayon nga mga kalihukan sa kadagatan. Siluan mayroon dinas sa report. Maritime training activity Pilindo 2023 open effective this date. Formal lang gibuksan kaganihang buntag sa Naval Forces Central ang unum kaadlaw nga maritime training activity. Si Commodore Florante Gagua, commander sa Naval Forces Central, ang opisyal nga nag-schedule sa training. Samtang si Captain Raul Reyes, commander sa Naval Task Force 50, ang training director. Samtang sa habig sa Indonesian Navy, gipanguluhan kini ni First Admiral Tego Prasetya, commander sa Sea Battle Task Force 2, 2nd Fleet Command. Uban ni Captain Bambang Widjunarco, Indonesian Defense Attaché. Kagahapon lang, naabot ang mga sakop sa Philippine Navy o Indonesian Navy nga mosalmot sa training, dala ang mga barko ug aircraft nga gamiton sa training. Sa habig sa Indonesian Navy, dala nila ang Kri Sampari o Kri Hio. Samtang sa Philippine Navy, gamiton nila ang BRP Ramon Alcaraz, BRP Filipino Flojo, BRP Tausug ug ang labing bago ang BRP Hinder Tinangag. Matod ni Commodore Gagua, tumong sa maritime training activity ang pagpaligon sa maritime bilateral cooperation tali sa duha ka nasod. Gawas nga parehong archipelago ang Pilipinas ug Indonesia. Gipatungan usab ang duha ka nasod sa Celebes Sea ug susamang mga maritime violations ang nasinati. I hope that this activity will continually strengthen our partnership with Indonesia, ensuring a secured seas because we have common borders with Indonesia, especially in the Celebes Sea. We have so many challenges of the maritime security, like the transnational crimes, piracy, and other illegal activity between our borders. So that's why the engagement of the maritime security between the Indonesian Navy and Philippine Navy is very important, and we would like to build our cooperation and strengthen our relationship in the future. Gawa sa tabletop discussions, kapin sa duha ka adlaw usab ang pagpahigayon sa sea phase activities. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Meronina, Balitang Bisdak.